Letrang F. Mga bata, karong adlaw ilihon nato ang mga pulong nga nagsugod sa letrang F. Letrang F na adunay tingog nga flashlight, French fries, folder, face mask, fireworks, flag. Mga bata, unsa ganito ang mga pulong nga nagsugod sa tingog nga flashlight, French fries, folder, face mask, fireworks ug flag. Karon, ansira nato ang mga buluhaton. Buluhaton 1. Kulayi ang mga letrang F. Go! Karon, balihin ta sa buluhaton 2. Butnig check ang mga pulong nga nagsugod sa tingog nga F ug X ang dili. Go! Tama ba inyong mga answer mga bata? Very good! Karon atong uliton kini sa letrang F nga adunay tingog na